Mayong hapon sa tanan, ug ani ay nagpadala sa ato ang tulumanon. Handumanan sa usa ka awo. Ang atong magtatampo karong hapuna mao ang pangalan si Pedro. Nga ang iyang pulong diri ang iyahang problema kay unsaon daw kuno niya pagpanginabuhi nga wa man daw kuno siya gibuhi. Unang maglisod siya o pagpanginabuhi kay wala daw siya gibuhi. Una nangita siya buhiunon para na siya buhion. Unya unsaon na lang daw kuno iyang binuhi kay wa man siya gibuhi. Naglipo pud bitaw ko ani nga sulat mga my friend. Kamo kuno'y analyze kuno. Wa naglisod siya panginabuhi kay wa siya gibuhi. Mo nang unsaon na lang daw kuno niya iyang buhi. Mao nang kamo nay bahala diha rason. Ang ato ang magtatampo mao si Pedro diri lang sa atong tulumanong hando sana hando manan sa usa ka